Nagluto ra day ko gamay diri nga kalanon karon. Kay miningon ako mga kagupa, mulaag ko no mi sa iya ang igsuon. Karning baboy, tomato, potato, ug atsal ra na akong gipangdasok dinha. Ready na dai ni akong bahandi diri. Excited pa kayo nagkuha sa susi kaya nga brihan ang pultahan. Pamao-mao po ning anaka. Naglisod man ganig abot dinha sa kandado sa sira. O lantawan ng iyang outfit karong adlaw. Say gabot anaw kung sa iyang suoton bayot. Naabot na dai mi diri sa shop sa iyang papa. While kapaabot mi sa iyang tito, maglingkod-lingkod sa mi sa iya ang truck. Kani di ang shop sa iya ang papa mga bayot, galonop ni gabi Kay naguba ang faucet, gabi pa di ay naguba, unya buntag na siya nakaibalo. Gitawagan na lang siya sayo sa mama sa iyang barkada nga galonop na sa iya ang shop. Naabot na dai mi dinhi sa balay sa akong sister-in-law. Pagabot na mo bayot, hingkarida siya dagan, hinanhi dinhi sa aquarium sa isda. Og niya pa, mami baby shark. Pagkaibalo niya nga akong givideoan, haladagan padulong sa kwarto. Nang bulig-bulig ni ila ang chiri diri mga bayot. Kaning chiriha, yellow ang color ani. Kaning panimalay sa akong sister-in-law, daghan jud kayong mga kalanon. Then kaning chiriha mga bayot, red ang color ani, klaro man kayo. Lami ni siya gamon og jam. Dayon ipalaman sa pan, aw street ng tinaay dayon. Gilisan na ako sa nina akong anak din ha. Kay minuban sa iyang uncle dinhi sa bodega. Unya kay inahan lagi ta, magsunod-sunod gyud tag asa punta. Gipang bit-bit na din yan ng mga dulaan nga iyang giganahan. Nagdaob na din sila dinhi. Kay magluto sila og barbecue. Mao ni nakadalag patsada basta layo sa highway ang inyong balay. Kay makasugba kag karne sa gawas, suway silingang mo reklamo. Naghangad-hangad ni ako ang bahandi diri. Ambot unsa gipangita taluto siguro. While galingkod ko dire na aday grasyang gitunol nako dinhi. Kalanon ni siya mga bayot. Mura siya og porma og lumboy. Nuts ang palaman ani. Tamis ug imo ang tilaan. Pero kanang itom na gani imong kanon. Upload pa sa saging tundan nga hilaw. Pero kanon ra gihapon nato ni. Nabagoy balibaran basta pagkaon na. Himbalhin na po day nag-area ni ako ang bahandi dinhi. Akong giguyod o gidala dinhi sa balay-balay. Hastang inita dinha sa sulod mga bayot mura ka gilanda. Nakakita day ko diri og bulak. Nakahinomdom ko sa una nga akong mama na itanom aning bulaka. Butterfly ang ngalan ani sa amoa. Sa kanhi ibutang namo ni sa una sa lamisita. Kay gihimo namo ning flower base sa una. Danag manggod ka aning bulaka. Ang pan sa tuwa kaya ra kayo bitbiton og puyoson. Dire mga bayot kinahanglan jud kag sako og dili plastic nga dako. Kay di madalag puyo sa kadaghan. Kaning pana mga bahaw day ni. Ilang gibutang diregista kay ila po nang ibaligya. Daghang mupalit ani mga bayot. Labi na tong mga tawong na ay poultry. Kay himuon manggod ni nila og pagkaon sa manok. So nakauli na mi mga bayot. Akong gigawa sa akong anak diri kadyot. Lantawa. Si hi nak. Si hi lang ga. Hi. Nah, ipanghulog ng kakaluan sa gining anaka. Buhian sa day na ako na akong bahandi dira. Palakaw-lakawon, padagan-daganon usa na ako na. Kay ron matulid po ng kabukugan sa iya ang katiilan. Hingkatawa din ni siya, ingnon ako ghay. Kitag dashpan niya ako ang bahandi, murag sangko sa langit ang iyang kalipay. Kayo nahuna niya, panahon na po sigurong makahudula ako ani og bonbon. Iya din ang gidashpan ng bulak sa iyang tati dira. Nakaingon siguro na siya og tanang green sagbot. Unya, tangtang sa kalo, dayon tonol na ko. Pagsulod sa balay, kanina pong luggage mo iyang gikagalhan. Panghabwa niya ng mga sanina, unya siya'y hinsulod dira. Og badlongon, dayon na siya hilak mga bayot. So aron peaceful lang kinabuhi, pasagdaan lang na ako na siya dirag magdula. Mohonong rabitaw na siya din og mapulan na siya ng baga. O lantawan, ay og sigbin, gatuwad-tuwad na. Alam mo kung sa pagibuhat sa akong anak, nag-ilis-ilis pa na siya jacket mga bayot, then karsones, kaya wa pa siya natulog. Unsa na oras sa diri, hayag na sa gawas alas 6 na sa buntag, pero gamata pa na ako ang bahandi. Oh. Hey! Come on. Will you see me? Huh? Let's go. Sing sabi, let it go. Yeah, let's help. Yeah. How that cool? Do you like kissy? Do you like kissy? What do you like kissy? What do you like kissy? Langga, look at Papa, Day. Papa sleep. What did you say? Shh. Gipangbutang ni Karina ang kuano. Juice din sa... Juice. What is this? Juice. Oh, what is the color? Juice. Juice, yes, that's juice. Papa?
Papa. Day, klaro kayo mong kalimutaw, day. Jessica, Li, Mo. Kibaya Papa. Alas 5 na dedres kadlawon, pero lang tawan ninyo ang mata sa ako ang bahandi. Ikasulo pa sa kangit-ngiton. Maria Jose, dubok na kayo ang mata sa iyang inahan. Pero kaniya ko ang gibantayan, ambot ug unsang orasa pagkanido kaon. Murag matulog na siguro ko ani mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw ug dinhira nako taposo na ko ang sensibility si karong adlaw. Salamat kayo and don't forget to subscribe my YouTube channel. Until tomorrow, bye-bye.